kung si Pedro o ang mga sumusunod niya nga mga Santo Papa mao ang pangulo sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga mao ang Katoliko, unya si Kristo mao man ang pangulo matud pa ni San Pablo sa Colosas 1:18, pangulo sa lawas nga maong simbahan. Nga pangutana, mahimo ba day nga dunay usa ka lawas unya duha ka ulo? Maigsoon ang atong tubag niini nga sa panglantaw sa Ginoo, posible kini tungod kay ang pagka-pangulo ni Kristo, siya man gyud ang labaw tanang pangulo nining maong lawas. Ang pagtudlo niya kang Pedro, mao lamang ang makita nga pangulo sa kalibutan, dinhi sa kalibutan. Mao na gitawag nato siya og Vicar of Christ. Siya ang representative of Christ. But the Pope is working in the name of Christ as the head of the body of the church. Makita man nato ni, gidiligar ni Kristo ang iyang buluhaton. Tungod kay siya espirituhanon naman nga pangulo, nangita siya tawhanon, visible makita nga pangulo. Sa mapananglit sa Yahweh, di ba sa Pinariyag 3:7, si Kristo man ang naggunit yun sa Yahweh. Pero sa Mateo 16:19, mingon siya, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh siging harian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili dito sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugod dito sa langit. Kisa maning gahom sa pagdilig pagtugod, di ba kang Kristo ni? Pero iyang gidiligar sa makita gyud nga pangulo nga mao si Pedro. Sa Juan 10, ako ang maayong balantay matud pa sa Ginoo. Sa iyang pagka good shepherd, wala may makapuli niya. Pero sa pagpadayag niini aron makita sa mga tao, mipili sa kang Pedro. Juan 21:15-17, atiman na ang ako mga karnero. So feed my sheep, tend my lambs. Sa ato pa si Pedro ug ang iya sumusunod nga mga Santo Papa, mao na mahimo nga magdumala, mao na mahimong magbalantay sa mga karnero. So ingon niya na ang atong pagsabot, dili kay gipulihan na nato sa Kristo, giwagtang na sa Kristo. So depende lang na sa atong maigsuon giunsa nila pagsabot ang Catholic theology on the primacy of Peter as head, as vicar of Christ. Hinaot nga masabtan.